Hala ko no be, atong liaban yung pangutana ni kisa ni Duralex Sidlex. Uy, shout out diha kay Duralex Sidlex. Atong basahon ni isang pangutana be. Soy, naunta ko'y pangutana ba? Unta matubag. Asa ta ka order og singot sa amigas, soy? Limbarok no kuno pangutana lagi, soy. Soy, paminaw ha. Kaya ho kang tubagon ane. Apan sa dili pa, soy, palihog ko og kuha og papel og ballpen ana. Kaya ako kang tagaan sa insaktong nahimutangan sa tawo nga namaligja ine. Aning singot sa amigas. Sige, soy, isuwat diha. Purok Mumho, Barangay Patayreng, lungsod sa Bagong Bayan. Unsa duwan ni tawhana, soy ha? Tarungan naman si istorya, soy, kay kaliwat ra ba ni kinse? Si nung nausik ang supas. 네가 나를 너무 졸라 한 번만 나달라 너무 졸라 기지는 나갔지만 네가 너무 착해 보여 그냥 몇 번 만났어